What's up mga curious, di ta manglaag karon, magluto lang ta og something. Actually, ta nagluto lazy jud ni. Lazy pa ni hapon kay gamito na sab na to atong microwave ug ang whatever's in my fridge nga pagkaluto. Para sa atong panihapon, nag-defrost lang ta sa ato ang petchay and then kaning udon nga napalitan to sa supermarket. Humani ana, gibot nga nato ni siya firm tofu and then ang pampalasa kay kaning homemade chili oil nga tong gibuhat with sesame seed. Once ready na ang tanan, syempre ato ning i-flex sa kadiyot. Dadili pa ta mahuman kung ganahan mo Filipino foods nya crave mo na mo sa Kansai area, dool mo sa Kyoto Kawaramachi. Accessible sa inyo ha ang Kyoto Kawaramachi Hankyu nga station, laag mo. Maura ni. Bye! See you sa next upload!